Upat ka taong patay human masunog kanilang panimalay sa Arakan, Cotabato Province. Lakip sa mga biktima sa maong sunog sa Arakan ang usa ka 19 anyos nga buntis. Nagresponde man ang bombero apan nadugay gyapon tungod sa kalisod sa dalan ingon man kalayo sa lugar sa sentrong bahin sa Arakan. Aniya ang report. Alas 12:45 kaniyang kadlawon, nasunog ang usa ka panimalay sa sitio Little Baguio, Barangay Miocan, Arakan North, Cotabato. Sanglit gama sa light materials ang karaang dos andanas nga panimalay, dali ra kining gilamoy sa kalayo. Human sa sunog, diyang buntag na, didto na nakita nga ang mga namuyo dahil sa mong panimalay, naapil og kasunog. Kusog na kayo ang kuan ka kalayo. Ang gibuhat nyo lang, tubig na lang. Tubig na lang, sa dramo, hindi makaya kay baldir man, sige na magsabya. Pagtuo sa ilang kaparintehan, wala kauli ang mga biktima og sa sentrong lungsod nga tulog. Biktima, giila nga sila Ronnie Montiser, 44 anyos, padre de pamilya. Anak nga sila Meryl Jane, 19 anyos. Renhard Carugda, live-in partner ni Meryl Jane, ug anak nila nga si Andrea, 1-year-old. Si Meryl, buntis usab gani, tungod sa kainit, milugwa ang baby nga iyang gisabak. Tatay, bata niya, umagad, apo nga duwa. Ang nigawas pa tong bata? Oo, dire sa kilid kay nasunog man. So mga nakay na? Dili pa, mga 5 pa siguro ka bulan. Pinigawas ang bata? Oo, wala nasunog tong bata ba? Narespondihan man sa kabomberuhan ang insidente, apan dugay pa kuno silang gialarma. Layo og rough road usab ang dalan paingon sa nasunugan. Dula sa kabomberuhan nga electrical short circuit ang hinungdan sa hitabo. Lakip ginalantaw nila ang nakasaksak na charger. Nakadugang padako sa sunog, mo ang gasolina sa ilang motorsiklo nga naaslod sa panimalay. Subject for laboratory analysis po sa Arson Lab namin. Pero malaki ang posibilidad na yun talaga, sir? So far, hindi pa natin ma-disclose. Gawa nung late na yung information at saka wala rin tayong mahagilap na witnesses so far. Karong Fire Prevention Month, kini na ang natalang dunay pinakadaghang namatay. Busa panawagan sa kabomberohan. Maging mapagmatsyag po tayo sa ganitong panahon na medyo mainit. Iwasan po natin na nagsaksak yung appliances natin na hindi natin nababantayan. At saka yung sa lutuan po natin bago tayo umalis ng bahay, siguraduhin natin na patay yung apoy at saka yung LPG natin na ginagamit, ma-off yung doon sa tangke niya. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako, si Rial Soroche para sa One Mindanao.